Busabulahan kamo kun kamo maminaw sa mga pulong sa napulog duha nga akong gipili gikan kaninyo aron mainyong mga sulugoon. Ug kanila ako mihatag sa gahom nga sila mobunyag kaninyo sa tubig. Ako mobunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Busabulahan kamo kon kamo motuo kanako ug magpabunyag, human kamo makakita kanako ug masayod nga ako mao. Ug usab labaw pang bulahan sila nga motuo sa inyong mga pulong kay kamo nagpamatuod nga kamo nakakita kanako ug nasayod nga ako mao. Oo, bulahan sila nga motuo sa inyong mga pulong ug magmapaubsanon sa kinahiladman. Ug magpabunyag kay sila duaon og kalayo ug sa Espiritu Santo ug makadawat sa kapasayloan sa ilang mga sala.